Yo, what's up mga kabisdak? Kumusta mo na? Ayun mga kabisdak, dugay-dugay na matagal na tayo hindi nakagawa ng video, no? So ngayon mga kabisdak, manood ulit tayo ng bagong, yung mga upload ng Secure Biners, pampagod vibes mo mga ila. Yung shoutout tayo sa mga Bisaya diha. Ayun, so mga kung Bisaya ka, subscribe na sa akong YouTube channel mga kabisdak. Lalo labi na itong sa mga taga Southern Leyte yan. Shoutout sa inyo tanan sa akong see you soon Southern Leyte mo. Pauli day gusto mo pauli lay mi karong 19. So kita guys mga palahubog mga palahubog. So karon mga kabisdak ang atong tanawon ay ang Sinako nga Yuta by Secure Biners diyan. So let's go Sinako nga Yuta. So makamingaw na pa ang Sinako Yuta yan si Kuano. Ito. Oy, may utubod. Ikaw nagingalan nilag tipen? Oh, ako. Maman to. Kuan, tinuod nga na maligya kag yuta? Oo, ako. Maman, mupalit ka? Oo, lagi unta mo binang na ako hanay kay mupalit kog yuta. Oh, dali, sulod. Oh, sige. Wala man kay irong mamaakan Shoutout sa mga Secure Biners, no? Pampagod vibes sir ni. Asa man dai ning imo ang baligyang yuta hanay? Dari dapit oh, dali. Sulod ako. Mahagin sila mo-acting, oh, mayo. Labi na si Bubong, si Tipen yan, sila tanan, si Tilio, si Squerdo. Bigig plaster mo ko. Patagog kaayo. O nindot sada mo ganing yuta mo? Saman, interesado ka? Interesado kaayo kay kaning yuta daghan mo guning mahimo. Tara gani siya, unya, ikaw gidala kang sako. Ha? Sako ba sako? Wala. Ah, way problema na. Sako. Sako are. Ang palito masuk, ayaw tayo Sinako. Loob. So, ano di ka pangutan na hari Yuta. O hari. Sundan ko. Wang na, Tipen yan. Oh, palag ko hawit. Unsa unde ne? Pagpakawin na na. Lisod lang, nagigyuta lagi. Paling pagyuta. Animal lang. Baya galing ka unsa unde nimo ning yuta nang gisulod man nimong sako? Ay kabo ang nimo. Mupalit mo ka kag yuta. Ay kabuang pud nimo na unong saka. Upalit bila kog yuta pero nganong isulod man nimo og sako? Baya galing ka. Ay sa may sulod mo ang yuta. Ay tay sa nung siya man din imo ang pamaagi og pamaligya yuta. Sinako. Sinako mo mamaligya kag yuta na isinako? Baya galing ka. Unsa man di pamagan ng mamaligya yuta? Hoy tabo ka na ganing mamaligya yuta dili isinako. Baya unsaon man di ay? Tariya. Ang mamaligya og yuta wala ka balo ka na ganing imong paliton nga yuta by square meter na og masabot ninyong duha muna magagama na mo did of sale mo na mamaligya yuta. Aw, pwede mo po nato gamag didobsil lang sinakong yuta og magkasinabutan duha. Mura. Unya pila man pagkulo na imo ang sinakong yuta? Tag 800 ng sako. Na, wala biginuon ni mama oh. Oh, balaka ng yuta anay mahal ka ayo. Ako ganun. Ikaw mo yan kanila og buwan. Yeah. Oh, Si ako. Kuan, si Squerdo. Kuan tinood nga namaligya ko ng kagyuta. Oo, tinuod. Maman, mupalit ka? Mao lagi ka na mo lagi nang nila nga namaligya ko ka mo nang interesado kung palit og yuta. Dayon as mo kita baligyan mo ano. Kaning nga na tibok kita ni Mane. Kaning kinural? Oh, kaning general man akong baligya. Sana mo ko siya napad. Sama. Sama siya balayan. Interesado ka? Lami ko noon siya. Dayon. Og makakay ka sa presyo. Mo palit ko na. Sila mo po. Gunite. Gunite. Ay, tigdang ba utana, kaya dali ko. Isa galing. Isa ba? Animal. Sako. Ano gusto na yuta? Para ako saan eh? Saan lang lagi yuta? Para kinsa? Palit mo ka. Mayo pa pag ano. Sa man yung kalaki? Ako pasabot ba? Niyuta nga. Kanang kinural. Ay Sinako na yuta. Ay, kabahala. Kaya ito na isunod lang tanag sako. Ato paging gaginutod. Ay ano? Sa'yo pasabot ni mamaligya kay yuta sinako? Oh, ay naman. Ako akong baligya. Wa ginoong ron na maobi aning kalakihan imong baligya yuta. Kung paliton maginat, usama na ako ng yuta ang nasa ko. Ay naman. Ikaw nagbahala ang nag-asa na ni mo ganon. Pwede ka na ibutang sa iyong balay. Wa na ginuuna na mao na imong kalaki. Di sa makakikita taon na maligya yuta sinako. Ako'y magbuot og sinako manggaling akong baligyan akong yuta. Mura di na ginuong ko ana, di wa na ginuuna na mao imong baligya sinako nga yuta. Katingala pero saon man taon na yuta basta na sinako. Kisa may mapalit sa Sinako na yuta. Wala nga rin Tipen ay. Ayo. Hmm. Ayo.
Ayo. Hindi payak ni Mayong. Kay Mayong. Ayo. Akas Mayong. Ha? Oh, yan lang Mayong. Buat kita ano siya ba kare? Di ba ikaw kung nakita mo sa kuwan? Pilipin? Oh, Saan ka dito? Litag yuta. Ano taon talaga? Ha? Kung pumunta, Ang pwede di kayo ta? Pariha pa. Dito mo buhan ko to. mo na yung hinangkot na ta. Kamatay na iyang baligay yuta sinako. Mo pinanang si action ko ka pungot ato kay katuo ko ka ng usa ka yung paan ng baliga sinako to mananom. Yung. Oh, Ngapon po. Dito mo yung pangalan o Mayong sir. Oh, ako, mama, sumito yun na to. Naaman kuno kay baligan yung Mayong. pahaan eh. Asa man dapat to di palang tawon. Ang mga yuta? Naidagan. Kuwan ka na ang pwede ni bulan to ang yuta sir. Kani ho. Kani nga nagtabok yuta na tanang baligyan na. Ay sa no. Kaning sulog sa yuta? Oh, kani. Doon nagtabok. Mo ni yung baligya. Sinako po. Kana among paliton unta ba kanaong kanang Ibutang ba usa luna. Tibok Tarya. Di nakakita niyo man yuta. Tanang baligya dire. Sinakuna kay mahal kay ng yuta. sinako na ng yuta. Sinako mo nagsaking nadaan. Ay sa nun, di sa marang pagkalakon ni. Ayong nakawan ninyo. Oh, ibutang na tuog ka ni. Maingon man gani. Wa ginuo ko kasabot. Ibutang na tuog ka ni paliton ni namo. Usa na mo. Depende ra man ninyo. Ginyo na ilok do sa kay ninyo sakyanan. Wa ginuo na mao sir. Ang amo abaw mo. O pumunta sa buta o panalitan. Nangita mi yuta kay magpatukod mig balay. Kumapalag daw yuta kasi nako ato sa Sikihor. Kani ilok do ninyo. Mangita mo kanang kuan kanang sapa o. Mangita mo sapa o manikita giya. Ato ibubo ninyo aron mo tukom balay. Yan Nabuo ang biya ng Analita ka na biya ana sir. Nya mo ulan de banlas among balay. Tino ang butang ang haliging taas ay hindi banlas. Wa na biya. Bawa na ko sa. Kuman. Ko, Ilak ka. Kung tagbatam na na okay ra batam na. Kanang luna among ganahan. Ako, ala pangita ug makita ba mo dire. Okay, ano? Kay Ilaboyaks. Kuan ka na ang nakay na kailan yuta yung ganahan. Wala ko pwedeng yutahan na. Ay ari ho. Basis sinako na po na yan yuta. Ay kubog ina ka na ko baligyan ni yuta sinako. Ay dili na sila ko kuha. Sinako na lang. Kaya din sinako. Kaya sinako. Kaning lunahan ay ako aning yuta niya na eh. Kato na to sir, kung rachadong Ako wag gyapon na pero sa ara naman ko na ba? ang nasaara Sa ara na na. asa man ang bakante ni Kaning hani oh, bakante man yan eh. Wala man oy kapanagian eh. kanihan eh. Oh. Oh, nya pila pa ni yuta, pila man ni kasulod ang ito ni sobrang pila pa ni Ay sa ha, sa usok doon. Kay gunit ko ni balikan eh. Betul na rin itong kon. Betul na rin. Ay gahay. ay sir, asa na? Asa man ni kuana? Sinako? Sinako. Dili na ko sinako. Binaldi na ko ah. Kabuo ang puno ng kalaki na sa mano naman hindi mo gyuta. Sa man ako na yung taon ni yuta na ako mag Sa mo nang balik mo pala sa yuta. lagi pero ako awat pasabot ba nga kanang lunaang apaliton man ako Binaldi. dira kanang kinalaban man din ako ako bit dito asa man ako ibutang Sa mo na to pakibalag ko na pinso gyud na suk at na takso. ay nabuang dili ka to experimenter di pagsukod di ay Suk experimenter, di yung takso na to pila mo maabot ang yutang baligya. nabuang puno una di nabiya ko ana sir kamatay ni imong kalaki unsa man taon ako nang yuta asa man ako na ibang butang asa man ako na ipangansa Eh dalo niyo sa inyo ah. Sa mo ni. ari sa sir Ay, mo pala ko nag yuta. sira ko pasensya Ay, pangyoon ka na ko. Dili Pangyoon ka na ko. Ay, hara bitaw. Dili na ko pulos o kana gabi. Pangyoon ba? Ako ang pagtumangon. Ah. Ako ang gusto ba mo pa itong yuta. Kanang lunaa, diha ra gyud na. Dili na kinahanglan dalan Ah. O gani kaning luna ah, mo etong takso aron pa ila na to kiletes. Yo. Ari sir, ang unsa man kasir lang. Salamat sa. Ay kabu. So ano mga kabistak no, atay mga kabuang sa Sikihor Biners no. Maganda nakakatuwa yung ano na yan akala mo yuta. Nilagay sa sako para pag bumili. Yan, yun lang mga kabistak. Thank you for watching and don't forget to subscribe mga kabistak no. Sa isa mga wala pa pagka-subscribe dahil sa Sikihor Biners, subscribe po din sila kay dagang ilang subscribers. So peace yo.